nga among i-share Ginoo sa among mga kaigsuonan. Salamat Ginoo sa imong triple anointing kanamin tanan nga magaparon. Bisan pa man Ginoo sa mga pamati sa imong mga pulong. Thank you dear God na ikaw mag-aabli sa ilang mga hunahuna o kasing-kasing mga igdulungog o Dios ng imong mga pulong. Dili gyud makawang sa ilang mga kinabuhi. Kung dili Ginoo magadala og panalangin diha Ginoo sa kalipay, sa kadasig, sa pagpadayon, sa pagpangalagad kanimo samtang naa pa may gininhawa o kusog-ugan. Salamat Ginoo nga bisan pa nining imong ubos nga alagad. Salamat o Holy Spirit na ikaw Ginoo ang among great teacher o God. Salamat nga ikaw ang mag-empower kanako o Dios ng tanang gawa sa akong baba, kontrolado nimo o ikaw Ginoo ang among maipataas, ikaw ang mahimaya o Dios. Ako kang pasalamatan Ginoo sa presensya karon sa among taliwala, di nagapasalig ka kanamo Ginoo sa Mateo nga duluha og tulo nga magahisgot sa imong ngalan niya ka sa among taliwala. Salamat Ginoo nga kung naa ang imong presensya, naa Ginoo ang kalipay, naa ang lahutay, naa ang protection, naa Ginoo ang panaghiusa Ginoo labaw sa tanan sa among pagpasidungog diha kanimo sa among mga kinabuhi. Lord, dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Imo ang tanang mga pagday, mga pagpasidungog, pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen.